Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Timpo somos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Tusibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini nagyapong ubos nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw kalamay gala nga Biyernes, pitsa 29 na. Buwan mahigala sa Mayo tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maisgutanan kalong butaga makaigsunan. Tropical storm nga si Duming nakasulod na sa Pilipinas alas 12:30 kaganinang tungang gabi. Straight to the point. Nahimutang kini sa gilayon nga usa ka libo kapin kilometro silangan sa Southern Luzon. Dunay hangin nga 75 kilometros ang matag oras, duol sa sentro og unos nga 90 kilometros ang matag oras. Straight to the point. Minos pa kini og direktang epekto sa kahimtang sa nasod sa mosunod nga 24 oras. Straight to the Pero mao point. ni atong batayanan sa mga higalag monitoronon. Kining mao mga higalang tropical storm nga si Duming. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usa ka pension house sa Barangay Giso, Dakbayan sa Mandawi, nasunog gaganinang alas 4 kadlawon. Straight to the point. Gisusi karon sa kabumiruhan ang unang kabalaka nga dunay na trap sa usa sa mga lawak sa maong pension house. Straight to the point. Kato sa pagtagad butaga mahigala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang duha ka libong mga motorsiklo nga na-impound sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi or TEAM wala na lukata sa mga tag-iya gikatakdang ipasubasta na sa syudad. Straight to the May point. ubay din mahigala nga wa na lukata. Wala ipasubasta na lang mga suking tigpaminaw. Straight to the Katalig point. pagtagad butaga sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ng ubang bahin sa nasod, Senador Jinggoy Estrada gipasakaan na og kasong plunder. Gitinuod gyud mga kagalaan nga adlaw nga Huwebes, ipasaka na ang plunder case batok ni Jinggoy Estrada. Straight to the point. Og unya ngadto na ni sa Sandigan Bayan human gilambigit sa giingong anomalya sa flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Ayon ni mga higala nga doon na pagpasaka sa flood control project, pero ang ato ini mga kahigalaan nga og si Jinggoy ray pasaka ag kaso diha. Ang senadora mahigala sa majority, ang mga tao mga kahigalaan nga naniid makaingon nga gukod ni may kalambigitan gyapon ni sumpay gyapon ni mga kahigalaan sa impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Wa mahuman ang investigation mga kagalaan sa Senate Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson. Onya daghan mahigalang na involved ang power of the purse under sa atong constitution di sa lower house of Congress. Pero karon wa pagi kongresista bisag usa lang nga gipasaka ag kaso mga higala aron ibalhog sa bilangguan. Straight to the O point. diri ka sa minority group sa mahigala sa Senate, ang 11 ka mga senador wa gitatsa. Wa bisag hinapay na lang nila kasamang kay di gyud mabungkag karong mga panahon na. Straight to the Pero ang point. dila sa majority, gipasaka ang kaso si Jinggoy Estrada, pasakaan sa kaso si Robin Padilla, kasong obstruction of justice, tungod sa pagtabang matod pa niya ni Ronald Bato de la Rosa nga makagawas diha sa Senado. Straight to the point. Lain pang pasaka ang kaso mga kagalaan si Chis Escudero o si Joel Villanueva. Straight to the point. Iplanuhan sad si Rodante Marcolita nga pasaka ang kaso. Nang kung ilang hutdon o pasaka ang kaso, kinini ang dia sa majority, pwede lang buhaton pero ang mga tao nagtanaw may galawa na gini mamao. Kadaling pagtagad lumontaga mga kagalaan. Ang timing gyud mga higala atol gyud nga nagsingabot na magsugod na hapit ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ang katawhan mahigalang Pilipino dili ni mga bugo, mga bright ni mga kahigalaan nakasabot ni di mo ma-underestimate ang ilang knowledge mahigala, ang ilang understanding labot sa mga panghitabo karon niining atong nasod mga sukid tig paminaw.
Straight to the Kung point. tuwa kas minority, mukuyog ka dito mahigala sa grupo ni Tito Soto, okay ra, walay problema. Aray ka gani kuyog mahigala sa grupo ni Senator Alan Peter Cayetano, hala, agwanta ka. Straight to the Ang point. problema ni karon kay mura ka mga senador, mga kaigalaan mo agwanta sila, kining sakop sa majority, bahala nang kinaunsa. So sugot na sila mga higala, mga priso. Basta mo balog lang sila sa ilang kaugalingong mga prinsipyo. Straight to the point. Lisod sa ni mahigala, no? Lahi sa ning ilang mga baruganan. Mao na nga sumpay ining tanan ang gilalisan og katong walkout sa Senado, no? Nanay daghan mga isyu sa ihay pangatarungan, pero akong isimplify din ang isyu, ha. Simple ra gitong isyu, ha, mga kagilaan. Tugutan ba? Uyon ba mo nga tugutan ang online voting sa usa ka senador kadi makatunga sa hawanan sa Senado? Straight to the Mao ra point. gina siya. Ako nang i-simplify para di ta malibog mga sukit ti Pilipinas, kay daghang katarungan, hay narratives kuno hay mga higala, pero usa lagi objective na. Ang objective mahigala sa majority nga pwede nga tugutan because ilan nang kasabot na sila nga mga priso na sila. Mo na klaro-klaro. Sa minority dili kay nakasabot na sila nga mga priso na ang majority, aron di sila ka-appeal sa deliberation o di sa ka-appeal mga higala sa voting kung dunay mga importanteng mga rulings unya along the way sa kaso ni Vice President Sara Duterte. Straight to the At ang point. tagag-pagtagad doon mga higalas tubad-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mga armas ni Senador Ronald Bato de la Rosa dili na mga lisensyado o rehistrado, human gipatuman na ang revocation order alang niini. Kini ug uban pang mga eskwitanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.